may buntag. So ang vlog na to karong adlaw atong hisgutan kung unsa ng cryptocurrency. Kay naiuban mong gud nga wa pa kabalo sa ng cryptocurrency, nasa uban nga kay bao rin na sila. So ikaw kung tanaw ka ani wa ka kabalo unsa ng cryptocurrency, mas maayo nga iwason na nimo ang kaning video So start So bago ta mag-start, disclaimer lang guys. Dili ko financial advisor or anything professional about financing. So kani akong i-share sa inyo karon based ni sa akong research, based sa akong nakatunan. So start ang cryptocurrency usa na siya ka kwarta nga dili magunitan. Walay bangkong agian at in other words, makuha ra na siya nimo nga walay magian. So karong this time kay naamatay mga e-wallet nga nagunit na og mga cryptocurrency, so mag-agi na sila Pero ang nakanindot lang sa cryptocurrency kay kanang dili siya ma-hack, di siya makopy. So gibuhat gani siya na ay purpose. So naatay dakong power nga gunitan ni siyang kwarta So kaning kwarta nani sa online dili ni ingon nga kwarta nga para magunitan na to. So naa gyud siya sa mga electronic devices like cellphone, computers, laptops, anything nga electronic device nga pwede butangan og cryptocurrency. So akong isulti sa inyo unya kung unsa ng cold wallet. So start sa kuan. Ang cryptocurrency gibuhat na sa katao. So daghang mga klaseng cryptocurrency. Ang first gibuhat nila is ang Bitcoin nga gibuhat ni Satoshi Nakamoto. So wala gid kay bawo kung kinsa na siyang tawana. So nahaw siya anonymous. So at that time that year nga gibuhat na niyang Bitcoin, which is usa sa mga cryptocurrency, wala pay value. So iyang giprove nga kaning akong gibuhat wala dili sa ingon nga giprove niya, iyang gisulti dito nga mao na umaabot nga future money na to. So maybe more than 50 years or 100 years pa na siya may tabo. So karon naa na gina siya. Kabaw ba mo pilay value ang Bitcoin karong panahon na? So una pa na zero gina siya, wa gina siya value. So karon kung inyo mang i-research sa Google, pertinang dako 1 million pesos ang 1 Bitcoin. So unsa pa man akong dapat isulti brief introduction lang ni sa cryptocurrency So next vlog na ko akong explain sa inyo mga purpose nila o unsa nilang mga gamit. So sa man. So guys, I'm not filming this to grab you. So depende na si mo kung makibawi gyud sa nang butan tog 80% about sa cryptocurrency, unsa gyud ang mga techniques nila unsa ang pagpatubos kwarta. So baking mao na nang paagi nga syempre makakwarta gyud ka. So once again, I'm not filming this to grab you. Depende na si mo kung sa ano pag-research, sa ano pagsabot. So guys, thank you for watching. Kita-kits sa sunod vlog na ko ay kawa.